Ah, grabe na gyud kainit sa panahon ron. Ay, gusto, giukaw ko kayo ni eh. Palit sa kugas kindi ni Boy Wiki. Boy, tikboy, tikboy! Uy! Uy! Palit dito ko, dito ko ang kau. Ay, skindi. Saman. Kau, palit ko skindi ba, skindi. Hindi. Oh, Palit. dito lang kuan. Kau. Kuya po nagsipanugoy ka mga katulgong kay ta. Ano yung kwarta diri day? Ah, kuan na sa, utanga lang sa dito. Sa dili lagi ko utang-utang lagi. Eh na ba nga ako yung sugo? Kau, eh na, ay skindi. Skindi. Sa mukha ko ka dili. Bantay bitaw ha. Mukha ko ka dili. Reklamo ra pa ng tindahan dira kasi ra mga putang. Hindi lagi ako lang, ina ako lagi. Kau. Nawa ni. Wala ni eh. Si panugog ay skin di ba? Ha? Oh no. Perting-perting bugnawa. Bugnawa po ni gisugo dira oh. Ah, pagdali. Oh. Oy, naunsa man ay mo gipalit nga dili man ice candy. Sa dili skin di nabuang na masiguro ka. Ice candy man akong giingon katong makaon. Ay bugo. Bugo yung ka. Unsa na ice ding candy oh. Ay, wa ka kakita na. Giduwa pa gid ako na. Ice candy ba akong giingon katong ice candy ba nga makaon. Allah, makaon. Unsay tanaw nimo na? Bato kini makaon. Buang na siguro ka. Ice man na og. Sa man ni nga candy nga mintos. Ice candy ba katong makaon akong giingon. Ice candy. Ice. Unsay tanaw nimo ice ding candy oh. Oh, ice candy. Oh. Na, mabuang ko nimo. Di pa ka ana dako kayo, kung di ka ma-wow dira, sige makapanugo niya. Inutang grabe na niya sige ka. Yaw-yaw dira. Di ayo ning bataa gyud sugoon. Oy sus ko Ginoo. Ice candy akong giingon ang gipalit ice din candy ko no. Saon man ni nato ani pag ice candy man akong giingon. Ang bataa lagi ni pulos ang bataa gyud ni. A few moments later. Amang sulod aning toothpick. Tik masyang. Nuwa naman ni sulod ning kuan re kalasa po kayo mo gamit aning toothpick. Oy. Kamay toothpick na to ni ron. Ama sulod ani? Ambot lang. Lamang ta ni sulod ya ganina. Pastil lang kalasa jud kayo ninyo. Ikaw tikbay. Kung wala naman ni kuan dire, wala naman ni toothpick dire oh. Sa ako yung pasangin lang na mahurot ang toothpick nga ako maganay mo gamit anang toothpick nga ako maganay isulod og balik sa sudlanan. Kung mugamit dahil kag toothpick, imo gyud ibalik diri sulod sa sudlanan. Bantog na nga inig toothpick na ako pirting bahuan patay.